Hi! Hello mga higala! Welcome to Ate Erin's Vlog. Karong adlaw nga Domingo mga higala na ay nami bata nga gimingaw og Jollibee. Ang akong bata nga Jollibee. Oh. Anya mga on miro Jollibee mga higala ha. Kanang dito manggod mi sa kuan, simbahan, nagpamisa mi dayon. Nagian man namo ang Jollibee. Sumura siya gikidhatan sa Jollibee. Mao na nga nakapit pud mi. Kay sa gamay pa gud ni siya mga higala kay batang Jollibee gid ni. Naagi mi dito igo pa lang ni siya kamaong mo usap. Tuana ni siya dito maglingkod ni sa Jollibee. Sige mga una ta. Binat. Niya ang iyaha spaghetti kay nag-diet kuno hay siya. Spaghetti o french fries. Naon sa mga higala ha. Kay adlaw Domingo niya man mo kaon. Adto ta mi sa tumoy dayon sa mong atop. Nya kay kuan man kanang kauwanon. So diri na lang sa inyo. Ha, murag lami ikinamot no. Kinamot ang. Ang iyaha spaghetti, ako is Chicken Joy. Pero sa una, iyang paborito Chicken Joy. Pero karon nag-usab na siya kay nag-diet man daw siya. Nya, kanina iyahang attire karon mga higala oh. Pakitang attire na. Oh. Mao na ako ang gikuan. Mao na akong gi-repair na ako ba. Oh. Makita niyo sa video, katong na video ko kana akong gihimo. Mao na siya, mao na. Gisuot na niya. No? Nya mga unsa ta kay. Gutom na kay. Kakaon kan ang ganina. Kain na lang nag-anahan mo pa nakita. Lagi ay. Sa inahan Chicken Joy niya sa anak kay kuan spaghetti na lang nag-push down batang Jollibee gini siya sa una din karon batang Vikings naman siguro ni siya nalindota masitag atog Vikings bitaw maka Vikings sa gid ni mga higala nito na mo sponsor. Pero ito naka-Vikings mi kay na-sponsor. Nya, basta wala mi sponsor kay kuan lang mi kamote. Ngaka lang mi diri kay. Kawanon maabtan ni magkuwan dito mga unsa atop. Nya gimingaw lagi ko ani Jollibee da kausara pud sa duha ka buwan. Hindi naman crispy ang french fries. Ni ano? Kay abot naman mo diri. Sige mo ito spilaan. Jollibee pud ay push down lubot ra ihatag. Sige, di na lang ako magsaba. Basta ang kanon. Wala yung kaya nila. Naman? Guman ani, manahi na po ko. Silang tagpay-tayan. Kuan? Ano naman? Pag-bite ko lang. The rice? Ano rice? Basa.
Mingaw siya, yaka sa Jollibee. Yaka siya sa una. Minumdum ka ito na, magyaka ka sa Jollibee. Iba na yung baby. Ha? Gravy? Bitaw. Hmm? Saan ka? Hmm? Hindi, paano? Wala na. Mingaw kas paano? Mingaw siya mahigala kay. Mag first gid niya nga lamig nga nakan-an Jollibee. Nang sa Isano. Mapamalang Jollibee sa uma. Kamulit sintang yan na. Dali ko siguro yung Jollibee luto, no? Di man kasi lagi silang. Ya, salamat kay sa atong mga frontliners, no? Mural lagi sila nga luya, di na sila mo check up sa skinan. No. Tanaw ni na kaya ang buta. Sakyanan ba kayo? Coding na ba meron? Yan, kanang Evan na ito, no? Evan numbers kay hapon, basta Domingo, hapon na siya. Add numbers, manong buntag. Nagpulingkod na tawag sila. Luoy sa biya. Lugay na ka na sila dito. No, kada adlaw dyan. Luoy ka alba. Kapoy ganit pa nga. Lingkod ka pa. Sila pa ka. Kapoy sa noon ta nga naglingkod kay umabot tayo sa Windo, ay kwarta ba. Sila naglingkod, dito sila naglingkod-lingkod pero naman sila sa Windo. Mo na yung nakakapoy sa among mga higala. Ang naglingkod may nga wala sila, duwa dyan yung hito. Paano? Wala may amo. Nga sila. Lubot man nila. Kira ka? Manang lubot ko. Taon sa ng batang Jollibee. Diet mo. Saan ka ang chicken? Balik ko sa una. Spaghetti ang anahan. Sugod niya ka ang Jollibee, spaghetti na niya ha. Okay. Jollibee walay dine-in. Take out ra. Ano? Doon raman kaayo sa simbahan. Pagit ka na mo sa simbahan, uy, kamay mami sa Jollibee. Ang ka-fries? Ano na? Kamay ang pami sa Jollibee ng higala. Dada yung skid hat sa Jollibee.
Pas papa di mo labaw itong madaski lahat sa Jollibee. Wala na pagkaon no? Saka order. Hindi pa kayo kaon nun. Ako. Walang bit sila yung ko. Baligya. Ano sila baligya? Jollibee ko ano chicken ano? Chicken o spaghetti. Maurad yun. Maumong din ang siya kusugod. Di pa sila magluto og daghan kay. Be. Asan man ka kung soft drinks. Niya, di ko naman siya mag-soft drink ka na ako. What? Sus, mo nang de. Nya, sige mga higala. Babay na ha. Shout out da ko ni Inday Kabkab. Kumusta na kasi Inday Kabkab dito no? Laoy, gimingaw na kay kong Inday Kabkab ay. Okay ra sila dito eh. Daghang nagbantay sa ilahang agianan. Bantayan sila dito. Nya, sige mga higala, bye-bye. Bye.